Hilaw or hinog? Ganahan kong hinog. Medyo tuyot na. Okay. Ang hilaw magtagbo pa kag puga. Tara! We don't care. Even if we don't. What's up guys? Naabot na ta. Ikan pa tag SM no? Abot na ta sa atong kan. Hi. Say hi. Gamay ra lagi kay to. Besh, apila ko besh. Apil ka Lagi besh. Open ni mo live. Yun siya live. Makita ra ka sa YouTube. Ang swimming pool nila dere. Nala lagi ihiw lagi. Selfie daw sila. Ay ada. Yeah. Say hi. Oh, naka-array jog ko bisag gidugo ko. Sige. We are here at Merit's Resort. Yeah. Nami aton guys nga nagluto diri mga nagsugba. La. Salami bayan ni. Salami bayan ni. Isko ganihan ra ba mi ani gasinugba diri. Hi. Hi. Lizel nagpa-picture ni Takashi. You like it. Like it. Tapos lamian sa one for. Maligo sad ka. Ay, susta. Bahala ko ko. Nanda akong na. Hey yo. Say hi lovely. Hi. Hi. Okay, what's up guys? So, karon ikaduhang team bonding namo. Hi. Please add me on Facebook. Add me on Facebook. Ni Chite Di Guzman. Okay. Please add me on Facebook. I'm Miles Rains. Yun. Let's put ourselves in the presence of the Lord. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Not bring us to the test, but deliver us from evil. In the Father, the Son, and the Holy Spirit. Happy Fiesta, everyone. Hey, mga on sa me. Ay, mga ata. Heart ka hubang. Di man pwede kayo. Naman siya sa... Kaon putol-putol kay. Okay guys, ano yata karon? So ingani ang pagkaon ang baboy ha. So imo na siyang kusi-kusion, ilawog nimo sa iring. Kung makakita mong iring, mo na siya. Hungita lang jud ninyo. Alam mo kahiwong apilon og hangkib inyo ang kamot. So mo ni si Koan, si Cyril. Koan ni siya, membro ni siya stall to kung tapakaon. Membro na siya. Kana. Okay, kani si Rembrandt, mayordomo ni siya sa Hacienda de Wigam. Agenda drug lord. Hacienda Drug Lord. Nagikan pa sa Pusok ng Pulaco City. Ano siya is, mo ni siya ang bagong nakadaog sa Miss Brilliant 2001. Gahon. Giheld ang pinakahimsog na sir. Ano siya, 17 years old kuno siya, pero kung pananaw 17 years ago. Last. Kanina siya, Post na lang beauty. mo ni si Brilliant Queen. Bayat girl. Ano sa Brilliant? Lain na ang guys, lain na ang epekto sa Brilliant Tron. Dili na Muhammad imong naw manghupong na. Bel, bantay dagan di ang bashers ano sa brilliant dito. Pero ay mong kawala ka. Depende ra din siya sa mag-take. Bawi na yun. Nabusog ka din. Uy, kado ko tong tiyan dito. Dudong ka. Always play gaming. Uli-uli pa mang tagot. Ano siya ng disco pa dito? Lagi at kapilan na ko tayo. Lu. Tambok kay si Michi guys. Tanawa Michi guys. Ang laking pairat kaiba. Alright, manatag kaon no. Eh, wala pa kasi. Manang kung kaon ikaw may wala pa mamagkaon. Wala pa na. Si Mitch, ganina ra gina si Mitch mga guys. Awa, tanawa na na yang Nag-diet na ko.
Diet pa ng mga Mitch. Oh, nagwapa na. So natawag diri Pagsabungan. Anin sa may pagsabungan kay tarianan man kuno na diri. Og mga manok. pagsabungan dessert. Kike. Yo, Kumusta imong kaon? Yo. di pa tapos, busog na. Shout out for Ate Julie Bit nga wala kari kay na nakuha niyang kuhan motor na flat. Shoutout sa mga taga-Upo girls, si Priya ug si Emilio. Kaya kinsa si April. April, shout out po kang April. O kang April ug si kang Orly taga. Girly po, girly. Hi Julia. Kumusta imong kaon? Okay na, busog mo. Amanti yan. 1 na 3 months. Pabusog ng pabusog. Sa likod ko kay pwede kayo maklaro. Ang anak, bata naman na. Bata nga. Si Bakoy! Kaduhaan na nga. Si Bakoy! Answer, hindi pwede salita yung... Virasin an binimerito. 1, 2, Ajan ano na. 2, 3. Thank you sa invitation ninyo. Guys, nahuman na gid ang speech nila ni Sir Elton ug Sir Kuano. Sir David, nauli na sad sila. Then kinsay nakadaog sa game? Net isa nakadaog. Kami, syempre kami. Crisilda Tapang. Kami nakadaog mga racks. Kaya nakadaog man mi sa games, mga ahon may gusap. Oh yeah. Last birthday. Rice pa po. Happy. Ay Rhea. Kami gusto mong cake. Ayan. Yes. Salayo sa ang cake ng pusoy. Guys, mani grupo sa mga kusog mga kami. Binimerito mo na siya, binimerito. Kinakakusog, ganyan na rin siya kao, no? Hi Mitch. Sabaw, eh. Mitch, hi Mitch. Ako dahil. A few moments later. Mani ako interview ha. Tubaga, Unsa man ang interview about what? Or relationship? Parang nakakaon na kag saging. saging nga. Dako or gamay? Medyo dakoon dito siya ay. Dako siya. Tina, ikaw. Yes. Nakakaon na kag saging? Dako or gamay? Dako. Yes. Nakakaon na kag saging? Yes. Dako or gamay? Dako o gamay. Both? Both. Ayan, ikaw. Nakakaon na kag saging? Of course. Dako or gamay? Dako raman dito siya. Ang iyan na kaon kay Graba. Ang Katina, Saba. Ang ka Julius Jude Tundan. Taas o mabo? Kuan, medyo taas dyan siya. Taas dyan siya. Lami or dili? Da aslom-aslom mo eh. Aslom-aslom mo gamay. Taas or mabo? Taas. Wa may lami gumubo gud, grabe siya. Dali mahurot. Sa Taas pahilaw. or mabo? Taas og mubo. Variations of sizes. Variation.
Taas or mubo? Taas food. Taas. Dili sakto lang. Dili tambo. Lakatan! Bangal! Green or hinog or dili? Dam rin na nadunot naman. Hinog or hilaw? Mas lami ang hilaw. Anong lami mang hilaw? Apla man ko ng hilaw. Kay dili jud ikapanawag ba? Oo, di ka mamahin, no? Hilaw or hinog? Ganahan kong hinog. Medyo tuyot na. Okay. Ang hilaw, magtagbo pa kagpuga. Sarap! Mapuga din ang saging mo. Mas tamis yun ang hinog. Oh, mas tamis ang hinog. Upload ang kuan. Hilaw. Upload mo ganun. Hilaw. Oh my God. Nya gahi pa jud kay panitan. Kay dili ba ikapanawag basta hilaw. Kabaw mo, nganong lami ang hinog, no? Aside sa kanang kuan no jud kay siya. Kanang ripe no sarap ripe. Di bitaw. Nganong mas kuan nganong mas lami ang hinog no kay kuan man gud siya kanang like dili na kay nimo siya kanang kuan non di na nimo effortan ba so automatic igpanit nimo Mauna. oh my god Dayon. wala doktor darna sagit ka darna kundi nam kay uban na limog ano na siya guys oy panghingi kita di ba lap trip mga kirikat ka Say mas lami hinog or hilaw? Hinog lagi. Hilaw kami Anong ganahan ka kag hilaw Silaw. Masaya sila. Uy, bakti man. gahi kay nang kuan Kauban lain ka ka dyan ng candy. panit Nay rapper. mo rin anak nimo igana nimo bayot oh my god tuon na lang ka dito Makasama ng hilaw. kung kanang hilaw magtagbo pa kag ana gahi pa kay naglawas pero mga hinog bayot bubaw-baw ana na siya Ako ni si Zara. Ikaw, Zara. Dili lang. Sige, dili lang. kasi na durian na yan durian na yan kaiton diba Julius, na-interview na din niyo. Mana. hinog iya ako rin hilaw. o kagina lubi-lubi Sige. Okay, naka-question nimo ha. Once in a lifetime opportunity. Okay, so kinahanglan imo dyan na siyang hatagag decision right away. Sige. Karon Okay? So ani ni siya, if you've given a chance to change part 1 of your body, hatagan ti kag 2 options. Isuka ni imong tayo, idugam ni imong utot. Ito ka pangutot. Again, isuka ni imong tayo, idugam ni imong utot. Ito ka ang utot. Ngano man? Kay mas okay raman ang utot kay dili man kay siya luod. Mas Tain nindot, may suka. mas nindot ang isuka imong tayo kay kabaw ka ngano ma-recycle nimo. Like for example, na kay kamunggay diri nga mo pilit. Di ba? Ang utot. Ang utot, ha, ana raman. Not sure raw, di ba kakabenepisyo pero ang kanang i-atch, pwede pa na mo siya ma-recycle. Hindi ton kabalik. Di ba? Nakuwangan, no? Uso na biya kayong mga recycle, reuse, mga ana. So kinahanglan, we must be resourceful. Sige, bubuwag. So we need to be more resourceful. Okay? Okay. Thank you so much. Thank you so much. Thank you. Rhea, sorry na sa itong pumuntan. Rhea, ano kayo question? Ano kayo interview ko dyan? Nakakaon na kagsagin? Oo. Dako o gamay? Normal lang. Nakakaon na kagsaging te? Sa report nila. Kaon na. Dako or gamay?
Nan ko dako. Wala kayo makapuso mo gunang dako. Nakakaon na ka saging. Wala pa. Ano na nga saging? Kakaon na. Taas or dako or gamay? Ay, dako na yung gamay. Taas or taas or mabo? Both. Both. Taas na yung Both. Taas or mabo? Taas. Asa ka taas ah? But dere. Dili mo na masukod good. Kaya na may mubo na po taas. Dili mo na sakuan. Depende si Yuta. Nayuta. Depende si Yuta. Kung tambok ang Yuta, nako dyan na siya. Taas or mabo? May mubo na itaas. Okay, so hinog or hilaw? Nasa mas lamig? Hinog. Anong Pero mas din ba teacher kilawon? Hello. Yes. Vitamins hinog. ba? Asa mas lamig? Hinog or hilaw? Hinog. Ganong lami mo kayo hinog. Humok niya tamis. Humok. Ganun di ka gumok. Humok tidit sa tulon. Way usapay. Way usapay. Isa pa'y. Hinog or hilaw? Nahinog na hilaw. Hinog. Ganon makaginog. Tamis. Tamis din. Lain na natin. Unsa ka dako ang imong taon? Ang Imong taon. kadako. Wala mo ko ni masukod. Dako yun ni siya. Bitaw. Tawa mong kanoon. Di mo Dili mo si mahibawaan di ko good. makaya. Dako na rin siya. Sinong bumugbog sa'yo? Berna, bugbog ko Berna. Sinong bumugbog? Berna. Asan si Berna? Berna. Berna? Anong ginawa ni Berna sa'yo? Bugbog. Asan yung bugbog? Bugbog. Berna. Asan talaga si Berna? Baliw. Bugbog ko Berna. Bugbog. It's such a good vibration. Eternity later. What's up guys? Manamig kaligo sa pool out there. So napay naligo dito. So, sila Julius, si Arian, and then si Ada. Si Ada, si Julius, and si Regine. Hindi ang pool ba kay init-init. Hindi siya. Hindi ka siya Glorinize. glorinize. Sakto kayo. Relax din mong lawas. Okay ko naka-video sa pool no. Kay ngit-ngit manggugay yung iPhone. Enjoy lang nato ang atong bimbang. Yo, what's up, yo? What's up, maniga? Berna. Bugbog Berna. Ilis na ko no. Ka-ilis na. Napay na kang ilim nun guys. Itagay pa. Guys, kung Bisaya ka, isubscribe na akong channel. Manguli na may tatawad kay... What's up guys? Muli na ta. Ano nang gawas ni Million sa kon. Sa Merits Resorts Nagdawe Paradise. Lingaw mong Kenneth sa yung bugbog Bernaw sa mong dayang-dayang. Pero sobrang nakakasaya. Sobrang nakakasaya, nakakapagod, nakakahubog, nakakalasing, pero sobrang saya. Yeah. Kung Bisaya ka, i-subscribe na. Basta Filipino. Time check, kung saan na oras ulit? Oras. Time check, 3 o'clock 3 o'clock. in the Nasuko na ang atong mga kauyaban dito ron. Sus, uli na ta.